Kini ang usa nga gipasigarbo sa among barangay sa Gingkalaban mga ka-idol, ang Gingkalaban Waterfalls. Dad-on ko kumodiri ug akong ipakita kaninyo ang kanindot sa lugar mga ka-idol. Okay, right. Unya sa dili pa ta makaabot sa falls mga ka-idol, aw ara sa taagi sa gitawag nila nga 100 step nga hagdan mga ka-idol. Unya maabot ta sa falls diren dapita mga ka-idol. Inyong makita ang gaambak o nga tubig mga ka-idol gikan sa ibabaw nga habig nga sa lugar mga ka-idol. Perting nindot tas tubig din napita. Kung ganahan kang maligo mga ka-idol, malingaw jud ka din napita og magbalik-balik jud ka kay pertig yung nindota. So mao ni ang kinatibuk-an nga bahin o kinatibuk-an nga view sa Gingkalaban Waterfalls mga ka-idol. Dili kay sidako pero nindot gyud kaayo ang area mga ka-idol. Kay naapoy mga tambayan, naapog kay kalingkuran ug magtagay-tagay mo sa imong kauban mga ka-idol while naligo mo din dapita. Malingaw gyud mo. Unya pwede pud mo madalag pagkaon mga ka-idol pareha namo nga nalingaw gyud mo sa among budol-budol kay ginagmay. Unya ligo inig kahuman mga ka-idol. Okay, alright.